Mga Panultihon, Kapitulo 9. Kaalam ug kabuang. Ang kaalam nagbuhat og balay alang sa iyang kaugalingon ug kini gibutangan niyag 7 ka haligi. Nagpaihaw siyag mananap aron kumbirahan. Gipalamian niya ang bino ug giandam na ang kananan. Gisugo niya ang iyang mga sulugoong babaye sa pagdapit sa mga tao dito sa lungsod, ug sila nag-ingon, "Tambong kamo sa kumbira, mga taong walay alamag." Ug sa mga buang-buang nag-ingon siya, "Dali kamo, kaon kamo sa giandam kong kalanon, ug inom kamo sa bino nga akong giandam alang kaninyo." Biyay ang pagkawalay alamag, ug mamaayo ang imong kinabuhi. Sundan ninyo ang dalan sa kahibalo. Kung badlongon mo ang taong mapagarbuhon, insultuhon ka lamang niya. Kung badlongon mo ang taong dautan, dauton ka lamang niya. Ayaw badlunga ang taong garboso, kay kasilagan ka lang niya. Apan, kung imong badlongon ang maalamon, tahuron ka niya. Ang itudlo mo sa maalamon, makadugang sa iyang kaalam. Ang isulti mo sa matarong, makadugang sa iyang kahibalo. Ang pagtahod ug pagbaton ug kahadlok sa Ginoo maoy sinugdanan sa kaalam. Ang pagbaton ug kahibalo sa balaang Dios mao ang pagbaton ug maayong panabot. Ang kaalam makapataas sa imong kinabuhi. Bulahan ka kun aduna kay kaalam, apan mag-antos ka kung isalikway mo ang kaalam. Ang babayeng buang-buang sa baan, wala siya'y alamag ug kaulaw. Ana siya maglingkod sa pultahan sa iyang balay o diha sa usa ka lingkuranan sa bahin sa lungsod nga daghan og tawo. Ug tawgon niya ang mga nanglabay nga wala manghilabot sa uban. Dali kamo mga tawo nga walay alamag, moingon siya sa buang-buang. Mas tamis ang tubig nga kinawat, mas lamian ang pan nga kanon diha sa tago. Ang mga biktima niya wala masayod nga ang muadto didto mamatay, ug nga kadtong nakasulod na, nahitipo na sa kalibutan sa mga patay.